Ang laylay ni Mila. Si Usting karon ang Si Usting karon. Usting! Usting! Ay, hitabo. Saan naman nahitabo ni mo? Ay, nga nung misigit ka mapaingon din, he? Hiya ba ka? Usting? Ay! Unsa ba'y nahitabo ni Usting? Hala, usa, mahimo ba pahawak ko na diya sa akong luyob eh? Ngano naa ka man diya sa akong luyob may pasok? Nanasiya! Ay, bakit nakita ni mo dito sa gawa sa gate? Nga mura magkagiabat sa kahadlok. Mura ka ba yung kabuang mo na ay? Ngano ka? Usting! Si Filimon! Nabasal sa kadagatan. Mauna, hala, mauna na. Sige, mauna. Kaya sige, magkagabasa-basa ng comics nga. Horror. Mauna, resulta na hinoon. Unsa ka ba? Mahimo ba Usting pahawa diya sa akong luyob? Pahawa! Usa ba gikahadlokan ni mo? Nabayot ka na? Hala, senyora, ha? Kung nabayot na talawan na, talawan yun ay kausting. O dili tol kay bayot siya, ay, unsa ron. Mura na ni maho sunog. Ang unsa? Sunog maron ang baho, senyora, di ba? Uy, tuod na ni mahong sunog. Ay, hala kating! Agay! Hala kating! Gano'ng mga pagpangkasay? Grabe hating! Sa imong katalawan, ting! Huwag kang ginay makabantay nga naabot sa imong loyo. Ang kalayo sa imong sina! Kalayo ka! Okay, kayo nga kumbuk-kumbuk ko! Kalayo ko! Pao nga ang kayo sa akong sinina! Kalit si kadanghag! Pabang sinyo nga! Paso na ko! No! Ang kayo! Ingon nagmisaka pa ingon sa mangga sa akong gisulob na sinina! Hala! Kalayo ka ni Diyos! Pero nani ba ni Diyos? Hala! Paula Masing! Pagdali! Kasakit na sa akong bukton na napaso! Anong sakit? Apo ko, tabang ako! Tabang! Oh my God! Niyan na! My gosh! O ba sila planong mo abli na to? Pinili ang mga tao nga makadayon ning mansion, ma'am. Tingalig apil ka sa dili mahimong mudayon. What? No way! Dili ka na mahimo. Stanley, let me in! Stanley! Oh. May miabli sa gate, ma'am. Oy! Felipe! Ni ka ba lagi? What? Tagsabok mo pa ng pinta. Ay, kay mo agi ang sakyan na rin senyorito. Ihatod niya sa labing doon ng ospital ang senyora. Inguman si Usteng. Unsa? Nga naman. No! Stop! Adel? Niya ka? Now you know! Sakay, pagdali! Iwan na mo! Ha? Okay! Kinsash! Ay, hala! Nagadungan kita dong Pilipig pangutana. Ako'y una, ha? Sige sa gadung ka, siksi ka, babae nga. Siksi ka ayo niya, puti ka ayong babae nga. Nga imo gikauban. Gipasakay ni senyorito siya sa kinan. Kinsa ka to? Hinigugma ko siya ni senyorito. Si Adel. Why? Hala ba? Wala patay? Muna ka to siya nanawag ka gani, ha? Hala ko! Mao ka na'y nahitabo sa mansyon. Matod pa ni Masing. Onay. Nakabot sa kayo ang t-shirt nga gisulob ni Noy Usting dihang. Mitago kini sa luyo ni Senyora Nimva. Human midagan gikan nga moabli unta sa gate.
ako naglibog hangtod karon kung ganong ingon ni adto ang kahadlok ni Noy Usting nay. Diyang milili siya namo sa gamay nga pultahan sa gate. Kalit lang nga misinggit siya og midagan palayo. Ug mao na to nay. Mao na to ang hitabo. Diyos ko, napaso di ay lakip ang senyora. I-admit ka din sa ospital na yun, pila ka adlaw. Tungod sa mong pasok sa buko-buko. Okay. Dili ka una, Kapdos. mahuway una. Away ko. Kaya kung balik ko sila dito sa lawak. Bisay pa ya ini. Bangag sa ilong. Ayaw dong. Ayaw lang. Nyorito. Ganun, gumita mo ko ng ghosting. Ayaw ko biyahe, Nyorito. Mahadlo ko mag-inusara dinis ko harto. Unsa? Pero sa ka lang mahadlo kay Kaurang usa? Karon god. Ug usa pa. Mahadlo ko og ospital, Nyorito. Maluoy ka. Iubal ko nimo. Di ko gusto mag-inusara ng higayon na. Luoy ka, Nyorito. Ay. Ha? Tingalik anhiyo na sab ko ni Mila. Ngano naghisgot ka ni Mila? May mo ba, Noy? Ayaw na paghisgot pa sa iyong pangaan kay maglagot ko? Ko andang. Siya ang nakita na ko kanina dito sa gawa sa gate niyo rito. Inungdan nga mi karatil ko sa pagdagan. O sa may buhato na ko nung nga magsigi naman siya og samok na ako. Wa. Kay dilit inuod ay mong nakita, Noy. Bunga lang kadto si mong una-una. Patay na si Mila. Ug dilit na siya makapanakit pa natong mga buhi. Senyorito. Senyorito, ay lang kong biyahe din sa awak ng ospital. Maluoy ka, mahanlok lagi ko. Ngibiyaan gyud ko. Ay, senyorito! Ay, Ngyab na! Gawas gyud. Mahala na. Bukot lang ko ni habol. Bukot ko. Ay! Bisay! Bangag sa ilong. Ano bang mingaw magkaining ospital? Uy, ward na ko nun eh. Pero ngano man, ha? Ngano man ko? Pero ngano ako na mag-usa taon? Kainit baya ning bisyon ako, oy. Nga nag-inusara, nagbukot ning habol. Murag dili mayon ning bisyo, ha? Kanunay da. Ni mayong kanunayon. Murag kong malumos. Adi lang ko magbukot, oy. Ganun madok matuod ko. Nga, ni ako sa ospital. Layo naman ko rito sa mong baryo. Pukason ko na ni habol. Balik, pukason ko ni. Kalain ba itong... Kalain na rin pagkabli hospital. Wala mag-haunted house nga hospital. Manunta ni. Dilan ako na yun nung pukas ang habol. Nausap na yun. Nausap mga kuna-una kay mura kong gipanugnaw na. Mura magbibog na ang palibot. May mga tunog nga may paingon din ako. Ginoo ko, panabagi ko. Nana. Allah ka niya. B.I. Bangag sa ilong. Mihunong nagyan sa akong tungod. Ginoo. Tawagin, taon ko, maluoy ka. Mabawalan ng dautang espiritu ni Mila. Murag makaihin ako. Makaihin ako, hapit sa kanlong. May ano niya din akong kama ng ospital. Maluoy ka, Diyos ko. Gano'n eh. Ang habol nga akong gipukot. Iyang gibitan. Mamatay na gagawin eh. Maluwi ka. Wataw ko siya. Wabayaw ko magunsa ni mo daya. Ganun nga pilmong ko nga mong gihamok. Unongin na taon ko. Unongin ako maluwi ka. Kaya mura ko katakiyot ka adlok. Ikaw na taon. Wala na. Maging binilahay yun ko niya sa habol. Pugad ko rin mayo. Di kong yun ni buyan. Isa kong sapay mahita po.
Putol na unta ko sa kwartong lula ng ospital. Nalimtam pa yun ako ang yawi sa sakyanan, oy. Ay, ako itong gitungtong gabi na sa lamisita dito sa lawak nga nimutangan ni Usting. Kabisit pa. Ibabalik-balik pa dito sa agi. Ay, ano bang gibutang ko sa dito eh? Anyway, niya na kustungod sa iyong ward. Lak ang putahan ni lawak. Pero, wak ko ka ito ila kaganina sa kong pabiyak. Ayaw kong ina nagyagyuan dyan ni Usting ug bangon araw ng paglak ganina ni putahan. Tungod lang siyang kahadlok. Ha! Kabuang biya. No, Usting! Ablihi ko! Noy! Naadihang akong yawi sa sakyanan, Noy! Akong kuhaon! Kaya tingalig may kalit nga ipapalit ang doktor sa gawas ng ospital. Ablihi ko ni Usting! Oh, gising-gising yung Usting. Nga naman!